uban sa mainampuon nga kasing-kasing, sugdan ta kining misa sa pagpangulo ni Reverendo Padre Pepe Retorca diha sa malipayong pag-awit, manindog ang tanan. Ngalan samahan ug salak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Welcome mga igsuon ko ni Kristo nining ika-unom nga adlaw sa nobena alang sa kapistahan sa atong patron o usab ang paghiusa sa kanatong tanang sakop dinhi sa atong katilingban ug ang spiritual communion alang ni atong ana sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga naga tan-aw nining live streaming karon sa pagsaulog sa Santos nga misa. Mga igsuon, ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining Santos nga misa pinagi sa paghinudsod sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinudsodon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mong amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dada kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Jesucristo. Pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, ipatidlong pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot o ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya. Ug lig-una ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo ug pagpasalamat kamo kaninan. Busa matnguni nga dili kamo matuntos sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tawo o gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo o dili gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawo ug hatagan kamong hingpit nga kinabuhi diha sa inyong paghiusa kaniya.
labaw sa tanang hari ug gahom nga espirituhanon. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa tuli nga hinimo sa tao, kundi sa tuli nga iyan ni Kristo. Nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom ni ining lawas nga makasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo. Ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagis sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto, patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala. Ug tungod kay dili man kamo mga Hudeo ug busa wala masakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang makasabutan, bahin niini ug giwagtang niya ang tanang pinaagi sa paglansaw niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari ug mga punuan ni espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan, pinaagi sa pagdala kanila ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ibayaw ko ikaw, O Diyos, ug hari ko, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw, daygon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat, o padayga kanimo ang imong buotang mga alagad. Paisguta sila bahin sa himayat sa imong gingharian, o pasultia sila may tungod sa imong gahom. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaha kaninyo. Maanaa usab kanimo. Tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya kapostoles, si Simon nga iya usab ginganlang Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa makalugsong na sila sa bungtod,
mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Dito may daghang tao nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Jesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Niining ika-unong nga nobena. Ang mga pagbasa nagadala ka nato sa pagpamalandong sa gibuhat ni Jesus. Unsay pagpangandam ni Jesus, unsay iyahang ginahimo kung aduna siya'y mga desisyon sa kinabuhi o iyahang mga pagabuhaton. O kini si Jesus miadto sa bungtod o nagampo sa iyang amahan ug sa tibuok gabi. O pagkabuntag iyanang gipili ang 12 ka mga apostoles. Kining pagpangandam unsay buhaton sa matag desisyon. Mao kini ang ato ang giya sa atong pagpamalandong karon, ang ginahimo ni Jesus. Nasayod kita mga igsuon ug nakasilat kita nga naakitay mga desisyon sa atong kinabuhi na mga desisyon ginagmay nga sayon lang kaayo. Napay mga dinagko nga mga desisyon. Unsa man ang inyong ginahimo, una mohimo nini nga desisyon. Makita dinha sa imong kinabuhi. Dinha kang Jesus, makita dinha sa naanda ng ginahimo ni Jesus adlaw-adlaw. Ug atong madungog ug atong nasuta diha sa mga pagbasa nga ang inadlaw-adlaw buhat ni Jesus mao nga una siya magsugod sa iyang trabaho o buduhaton sa tibok adlaw. Makitaan kini si Jesus nga moadto sa sinaguga o kapilya o simbahan. O kung walay sinaguga, walay kapilya, walay simbahan, si Jesus moadto sa bungtod. Unya dito mag-ampo. Dindot ang simbolo moadto si Jesus sa bungtod ug nagaampo. Natural linti pag nata sa bungtod, lami magid ang pamati nato. Di ba? Murag murag halapad ang ato ang pananaw. Makita nato ang lateral vision niya, ang daghan kitag matanaw dinha sa ubos, makita nato. Sa to pa muluag ang pananawon. Muluag usab ang panghuna-huna. Muluag usab ang pagbati. Ug ang ginahimo ni Jesus pag-ampo, iyang pagpakig-istorya sa Dios Amahan. Mao kana ang ginahimo ni Jesus niya dahil pagkahuman ni ana munaog siya sa patag kanya dito magsugod ang trabaho niya. Unya pagkahuman usab sa iyahang mga buhat sa tibok adlaw,
ato na sab na madungog nga si Jesus iyahang palakon og una iyahang mga apostoles kung asa ang ilahang sunod nga direksyon. Unya siya mo saka na usab balik og bungtod aron na usab mag-ampo. Pagkalindot marabag ka ng kapoy na siyempre bati magyud nato ng kakapoy sa tibok adlaw nga buluhaton, no? Lawas, hunahuna, mga pagbati, imuniana, maapektahan man yun. So, dinhi, ang kining pagkampo, pagsaka na usab ni Jesus sa bungtod, murabag ka ng pang-stress reliever ang maong lugar. Murag ma-stress relieve ka, murag ma-relieve ka sa imong stress. Murag ka ng, ay, kalami na po sa makaginhawa na po ka. Nya dayon moapas siya sa iyahang mga apostoles. Karon atong nadungog nga si Jesus adto na siya desisyon nga iyang himuon. Nya unsa man iyang desisyon? Pagpili na sa iyang 12 ka mga apostoles sa daghan nga mga tinun-an. Mga tinun-an daghan. Pero kinahanglan mo pili lamang si Jesus og 12. Na unsa man ang iyang ginahimo, iyahang pagpangandam sama sa iyang naandan kanunay ba saka sa bungtod unya nagaampo ug kuan kayo na ay striking kayo sa giingon karon tibuok gabi siyang nagaampo. Tibuok gabi talagsaon kini nga parte sa bahin sa ebanghelyo. Kay kasagaran mag-ampo siya pagkatapos mo tipo na siya sa iyahang mga apostoles apan kini tibuok gabi nagampo. Sa tupataas gud niyang pagpangmalandong niini pagpakikistorya niini pagkanindot mga igsoon. Kung sa ito apod ni unsa man ang kasagaran natong pag-ampo, Ginoo, sakto ba ni ako ang himuon? O Ginoo, unta kining akong buhaton magsubay unta sa imong kabubuton. Nya day pagkamanini atong nadungog nga si Jesus human niya gipili ni kanaog na ug dito nagpadayon sa iyahang misyon. Ang pagsangyaw sa maayong balita, dayon pag-ayo sa tanang mga balatian sa tao. Pati na usab siguro ang mga uban pang balatian diha sa panghuna-huna, mga pagbati, ang pag-ayo ni Jesus. Mo na nga kini gihimo ni Jesus aron mapakita kanato unsay atong buhaton. Tingnan naman kung muhimo ka sa imong desisyon, puy-an gid ni Jesus ning iyang desisyon pagpili kanila. Nasayod kita nga matag desisyon nato na sa mga consequences, mga maayo na apoy mga downside. Unta, siyempre kung maayo, makapadasig man ni nato, no? Unta kung mga downside ni ining mga desisyon, dili unta mo give up. Never give up. Kay ang Diyos muingon po, I won't give up on you. Pagpadayon unta ug mao kini mga igsuon ko ni Kristo. Mao na nga unsaon man pagpuyo sa kinabuhi sa tao. Amo ni balik kita, gidala kita sa unang pagbasa sa sulat ni San Pablo. Kita nga gitawag sa Ginoo ug mitubag kita ug gipili nato ang Ginoo diha sa atong kinabuhi, mausab-usab ang atong pagkinabuhi. Mahiuyon usab niini.
Mao na nga gilatid ni San Pablo unsaon nato pagpuyo sa atong pagkinabuhi nga mahisubay diha usab sa mga pagtulun-an sa Ginoo. Mao kini mga igsuon ang giya diha sa atong pagpuyo. O labaw sa tanan kining pagpahinumdum sa Ginoo kanato. Subida kamo sa inyong bungtod. Siguro dili lang ni kay literal nga bungtod, kundili mahimo kining lugar nga makahigayon kita pagpakig-istorya sa Ginoo, pagpaminaw kaniya sama sa ato ang kapilya, sama sa ato ang simbahan o dinha sa atong mga altar. Lindot siya mga igsuon, ilabi na nining panahon sa dakong hagit karon sa COVID nya ang atong mga kaigsuonan, labi na mga ginikanan, kinahanglan gayud nga mo gawa sa panimalay, mo adto gayud sa panarbaho alang sa panginabuhi. Lindot nga pahinumdum nga una ka munaog sa balay, hapit usa sa imong altar, hapit sa imong bungtod, aron pagpakikistorya sa Ginoo, aron pagpaluag sa pananawon o diha sa pagbati. Kini ang spirituhanon nga immune system diha sa atong kinabuhi ug makadugang kining katigon diha sa atong kinahilabman ug kusog ug makapadayon kita diha sa atong mga bunuhaton. Ini human sa trabaho, hapit sa imuhang altar, hapit sa simbahan, hapit sa kapilya o sa imong bungtod nga makahiusa ka na usab diha sa pag-ampo sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Palihog maninda. Sa tumang pagpaubos sa ato karong ipadangat ngadto sa Dios, samahan ang atong mga pangaliya uban sa lig-on nga pagsalig ug pagtuo. Sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nagdumala sa atong simbahan, nga magpadayon unta sila sa ilang madasigong pagsangyaw sa maayong balita, sa kaluwasan nga dayag sa ilang pulong ug buhat. Kita mga muyo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga mahatagan unta nila o pagtagad ang mga katawhan nga nagkalisod-lisod, gumikan ng pandemya o uban pa ang mga katalagman nga midangat sa atong nasod. Kita mga muyo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nagmasakiton, ilabi na kadtong nataktan sa COVID-19, nga unta masinati nila ang gugma ug kaluoy sa Dios. Alang sa ilang kaayuhan diha sa mga tao nga nagatiman kanila. Kita mga muyo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nagahalad ni misa, ingon nga pasalamat, nga unta ang kaayo sa Dios nga ilang natagamtam mapaambit usab nila ngadto sa uban. Kita mga muyo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong mga minahal nga mitaliwan ngadto sa laing kinabuhi, nga unta magmalipayon sila diha sa sabakan sa atong Ginoo. Kita mga muyo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong kaugalingon katuyuan, mag-ampo kita sa hilom. Amahan nga magkagagahom sa tanan, imong nadungog ang among mga pangamuyo,
Hinautunta nga kini imong hatagan o katumanan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Dahil ikaw Ginoong Diyos sa tanang kalibutan kagikan sa mong kamagihatagon na dawat namo kinamgihalad kanimo. Ang pangabot sa iyo tao dinamas sa kamot sa mga tao mahimok kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Dahil ikaw Ginoong Diyos sa tanang kalibutan kagikan sa mong kamagihatagon na dawat namo kinamgihalad kanimo ang bidungabot sa iyo tao dinamas sa kamot sa mga tao mahimok kini nga idinlon nga espirituhanon alang kanamo. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himo kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusan namo kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Himayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ano nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag dinhi ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao akong lawas nga tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag dinhi ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Lorenzo Ruiz, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dugong himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon pa ngayon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni iming panahona aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Ipakita tang pag-ibig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Jesus ko, nagato ako nga anaa ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot kong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat sa paagi nga sakramental, umari ka sa akong kalag sa paagi nga espiritual. Gakson ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon diha uban kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Palihog manindo. Magampo kita. O Ginoo,
ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo tinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa orasyo imperata. Kitang tanan, maluluyon o mapaangurong amahan, midangog kami kanimo sa among panginahanglan, aron mangayo sa imong panalipod, batok ni ining kagaw nga COVID-19, nga nagahatag og kasamok ug mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma o pinaagi sa imong makaalim nga kamot. Wag tanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna gumikan sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa mga lumiliho, alang sa maayong panglawas, nga mag-alagad sila sa mga masakiton, uban sa kahanas o kamaluluyon. Hatagi sila sa kabaskog sa hunahuna ug lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok niining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaot unta nga mahibalik ang ilang maayong panglawas, panalipdi ang mga nag-amuna kanila, ipadangat ang mga walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot unta ang among pagpakabana ug pagkamalimuyon sa matag usa kanamo, magdala kanamo latas niining krisis ug magdala kanamo ngadto sa pagbag-o ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pag-ampo diha sa among mga panginahanglan. Hinunua, niwasa kami kanunay sa tanang katalagman o mahimayaon o bulahan nga Birhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo San kami. Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kami kami. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang santos nga misa, lakaw kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lorenzo Luis, una na mo martir, sa pagkamatud, daghan ng pagsulay sa imong kinabuhi. Halos di matugkad sa daghang higayon, apit ang mapukan, apan nagmadaugon kang mahimayaw. Pagtuon nimo wala mo'y sa likway, ni barog nga maligong sa Kristo anong diwa. Imong gipakita bisan sa buhat, nga nagdagpasak